13 benefits kung low-key lang ka. Timan iya ang number 11. Number 1. Kung di ka sigig share sa imong kinabuhi, maglisod ang mga tao og tira nimo. Number 2. Kung private imong kinabuhi, wa sila'y masulti bahin sa imo. Number 3. Kung maghilom-hilom ra ka, di ka balo ang mga tao kung asa ka dapit biklon. Number 4. Basta low-key lang imong kinabuhi, di na ka mag-apas sa ilang pagdaig. Number 5. Nindot basta low-key lang ka, kay peaceful kayo imong kinabuhi. Way drama, way katoksikan, mas lami mag-inusara. Number 6. Kung daghan kay kaghigala, usana sa mga problema nga imong banggaon sunod, kay daghan ang di masaligan. Number 7. Ang tinuod nga flex, kay kanang pagkamisteryoso nimo. Number 8. Basta private imong kinabuhi, dali ra kay kang moabot sa imong adtuan, kay way daghang mubabag nimo. Number 9. Makakaton ka pagka-independent kung private imong kinabuhi. Number 10. Tanan tawo mo biya. Maunang ihilom lang imong kinabuhi, kay para di sila makadala sa imong impormasyon o para di nila matabi sa uban. Number 11. Bisan pag i-flex nimo ang tanan, wa man pud sila paki sa imo. Ang gusto lang nila, kay kung unsa imong mahatag sa ila, maura na ilang tuyo. Number 12. Gusto nilang mailhan ka kung misteryoso ka, pero kung sigir kag tabi, unattractive na ka sa ilang pananaw. Number 13. Dili tanan higala nimo. Mao nang ayaw sigig dikit para di ka maka-attract og negative energy.